Davao City. Life is here. Maayong adlaw mga bata. Kumusta kamo? Unta anaa kamo sa maayong kahimtang. Ako di ay si Teacher Leia, ang inyong magtutudlo karong semanaha. Andam na ba kamo magtuon? Ang inyong itubag, andam na. Mga bata, nahinumduman pa ba ninyo ang atong gitun-an kaniadtong niaging simana? Tama! Nagtuon kita mahitungod sa mga pagsunod sa mga mando para sa kaugalingong kaluwasan. Nakaila na kita sa impormasyon sa pagsunod sa mga mando. Paglikay sa mga butang ug mga gagmay nga butang sa baba, ilong ug dalunggan. Dili pagdula ug puspuro. Pag-amping sa paggamit ug mga talinis ug hait nga mga butang sama sa kutselyo, tinidor ug gunting. Pag-amping sa pagsaka ug pagkanaog sa hagdan. Pagtan-aw sa wala ug tuo nga bahin sa dalan sa dili pa motabok. Makanunayong pagkuyog sa mas magulang kanimo kung anaa sa lugar nga daghang tawo. Maayo kadaghan kamong natun-an niadtong niaging simana. Sa dili pa kita magsugod sa atong klase, aduna ako'y ipatagna kaninyo. Mahitungod sa mga hayop sa palibot. Andam na ba mo? Tagnaa kini mga bata. Aduna ako'y upat ka tiil, ikog ug duha ka dalunggan. Aw, aw, aw! Ang akong usig. Nanagan ang mga tao. Kinsa ako? Iro, tama. Duha ang akong tiil. Duha ka pako. Ug usa ka ulo. Kalipay ko ang anaa sa sapa. Kwak, kwak, kwak. Manlangoy na kita. Kinsa ako? Pato, tama. Sagot sa palibot. Adlaw-adlaw kong pagkaon. Sa akong hait nga sungay, me, hadlok sa kuha ang kaaway. Kinsa ako? Kanding, tama. Tubig nga tinaw, ang akong puloy-anan. Kung mulangoy ako, mulihok ang akong ikog. Kinsa ako? Isda, tama. Karong si manahuna, tun-an ta kini. Among giamuma o giatiman ang mga hayop sa palibot. Unsa nga mga hayop o mananap nga kumon nga naa sa atong palibot? Iro, tama. Manok, tama. Baboy, tama. Isda, tama. Langgam, tama. Iring, tama. Sa tanan nga mga hayop o mananap nga atong ginganlan mga bata, hain ni adto ang imong paborito o ganahan na amumahon. Tama, manok. Baboy. Isda. Langgam. O iro. Ang matag hayop o mananap, sama usab ka nato. Adunay pagbate o senses. Pagdungog, gamit ang dalunggan. Pagtanaw, gamit ang mata. Pagsimhot, gamit ang ilong. Pagtilaw, gamit ang dila. Paghikap, gamit ang kamot. Pila
bati o senses nga aduna ang mga hayop o mananap? 5. Tama. Ihapon ta ang mga senses nga naa sa mga hayop o mananap. 1. Ang pagdungog. 2. Ang pagtanaw. 3. Pagsimhot. 4. Pagtilaw. 5. Paghikap. Ilunta karon ang mga panginahanglanon sa mga hayop o mananap, mga bata. Ang mga hayop o mananap, nagkinahanglan usab sila sa pag-atiman o pag-amuma, sama sa pagkaon adlaw-adlaw, pag-inom og tubig o pagpaligo. Kung ang hayop o mananap nga atong giatiman, ang tawag ni ana binuhi nga hayop. Unsa nga mga hayop o mananap nga pwede natong atimanon sa panimalay? Iro, tama. Isda, tama. Iring, tama. Unsay tawag nato sa hayop o mananap nga giatiman nato sa panimalay? Binuhi nga hayop. Tama. Ang hayop o mananap nanginahanglan usab sila og balay. Asa gani nagpuyo ang binuhi nga hayop o mananap? Balay, tama. Ang binuhi nga hayop nagpuyo sa mga balay sa mga tawo. Ang pipila nga mga hayop nagpuyo sa zoo. Ug uban pang mga lugar diin giatiman sila sa mga tawo. Unsa kaha ang panginahanglanon sa hayop o mananap aron mabuhi ug motubo? Pagkaon. Tama. Ang hayop o mananap nagkinahanglan og pagkaon ug tubig aron mabuhi. Apan ang matag hayop adunay nagkalain-laing pagkaon ang naandan. Adunay hayop nga sagbot ang ilang ginakaon. Anausay hayop o mananap nga karni lang ang ginakaon. Aduna usab hayop o mananap nga mukaon og karni og sagbot. Unsa kaha kini nga mga hayop o mananap nga sagbot ang gikaon? Kabayo. Tama. Kanding. Tama. Kabaw. Tama. Baka. Tama. Unsa kaha nga hayop nga mukaon og karne? Buaya. Tama. Leon. Tama. Aduna ba kamoy nahuna-hunaan nga hayop o mananap nga mukaon og sagbot og karne, mga bata? Unsa kini? Uwa. Tama. Baboy. Tama. Iro. Tama. Iring. Tama. Nasayod kita unsa kabililhon o gamit ang mga hayop o mananap sa atong pamilya. Sama sa manok, nagahatag og itlog nga pwede natin kaunon. Iro, nagabantay sa balay kung kita mulakaw. Baboy, nga pwede mabaligya, adunay karne na pwede usab natong lutuon. Kabaw, ang hayop nga dakong tabang o kaabag ni Papa sa pagpanguma. Kabayo, tagapasan sa mga karga nga gikan sa uma. Atong hinumduman na dapat atong amumahon o panggaon ang atong mga binuhing hayop o mananap kay tungod kini sila adunay kinabuhi usab sama kanato nga mga tao.
sila adunay pagbati nga pwede usab masakitan. Adunay panginahanglan sama sa tubig, agkaon, hangin ug uban pa. Ug labaw sa tanan, ato silang panggaon kay sila dako og tabang kanato sa atong pang-adlaw-adlaw nga buluhaton. Labaw na sa mga mag-uuma, dako silang tabang. Ato silang mahalon og atimanon kay sila binuhat sa atong labaw nga makagagahom, ang Ginoo. Mao kini ang mga buluhaton alang sa kaugalingong pagkat-on, alang sa ikaapat nga quarter, unang semana. Kay nakabalo na kamo sa mga leksyon, andam na kamo sa pagtubag ni ini. Sa makausa, ako si Teacher Leia. Malipayong pagtuon mga bata. Bye-bye!